Tino. Sa dihang ikaw nagpatubang pa lang, nangandam gyud pag-ayo ang tanan. Gani nagpanic buying sa mga tindahan, ang mga balay gisulayan, ang mga kahoy gihawanan, kay moabot kuno ikaw bisita nga gikahinnaman. Sa imong paggiabot, daghang nagbagutbot, silang tanan naglagot og napungot, kay ang ilang kabalayan sa layo nangalagpot. Ngayno labihan man di ay ka kalampangasan, imong gi wasag ang mga kabalayan o kabtangan. Mityabaw intahon ang atong mga kaigsuunan, kay ang ilang pamilya sa kinabuhi nakabsan. Tanawa ang Cebu ug Talisay City, Tino, imong gi mumu pag-ayo. Wala ba ikaw maluoy kanila? Ilang balay og kinabuhi gibanlas sa imong baha. Kaluoy in town sa kanlaon, daghang mga bato ang mitabon, kay kuso-kuso ni Tino nga bangis kaayo. Misinggit ang mga katawhan, palihog pahawa na sa among nahimutangan, kay dili na namo maantos ang kasakitan, nga imo gihapak ka namong tanan. Matuod man si Tino mibiya og milakaw, apan ang katawhan mityabaw, kay ang ilang kabalayan og kabtangan nahanaw, kay ni Bagyong Tino kini giagaw. Ako walang kibay.